presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kinigya po ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Lucy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kahigalaan, ang ato magtatampo si Lucy. Kini akong bana makalakot ni usahay kaganabang magsigig reklamo mo niya mao day ampay sigig mo sige sang timo ug kun nganong na problema ko ani ingon magud ini ang hinungdan. You told me that you love me if I'd ever change. Well, days in your heart. Nay! Asa man ka? Ay niya ara diri nay kay wa man ko diha. Ay, hinampat. Ay, patay gisapot as madir. Kadiyo, tay! Nana ko, nay! I'm coming, nay! High blood na pa ni. Yes, mother dear! What's the matter in the blues? Ato atong bana ni mo eh. Ha? Kay mahay blood ko adto. Halang ano naman, sad? Da, kaysa ko no'y galaw to atong sudaan. Nga naman? Ambot lang ato niya. Wati nga lilami eh. Ah, tuo magkana niya, oy. Kaon maginagpulos bukog. Bisan. Tinuod na. Dinuod, oy. Ngano di makamutuon, ay? Unsa may hinungdan nga gida ako nagkausas doktor. Ha? Nga Kay bawo naman. ka. Nga Ay, naman. nabukog! What? Ito'y. Ano nabukog man? Gikaon magapil ang bukog. Wadi unod. Nahurot bang unod? Ay, kaya bago na ng bana ni mo. Mauna diha. Tagad naman ni mo anang gusto kag maing sudan. Sige nagreklamo gihapon. Unyag tagaan sa nimo batik sudan, reklamo ra sad gihapon. Unya gaunsa na malang na ni mo. Aw, di na ko tagaan og sudan kay maura man gihapon. Tagaan nimo sudan nga lami, magyaw-yaw. Tagaag batik nga sudan, magyaw-yaw gihapon. May pagdi tagaan. Unya, dili magyaw-yaw. Madagdi, yaw-yaw magay na sudan unsa nakahagwa nay. Unya, okay ra ka nga magyaw-yaw siya. Maura man gihapon, sige ra man na siya yaw-yaw. Ay, ang gaan ko lang kaya siya, Leopoldo ang tiguang yaw-yawan. Anong tiguan man? Lisod ba sa ingon nimo nga batang yaw-yawan? Di naman ang tao na madag ingnon nimong bata, kay kuyos naman nag-itlog. Ay, pastilan. Nalakaw eh. Ato-atong bana ni mo. Kay, ay, basig, wa pa to mahumagyaw-yaw. Ay, kabala ka na Ako rin bahala, ana. Yaw-yaw pa ganin na ron, aw. Ha, paskan ko ng ba nagluwag. So, ano ba? Sul ba ganin pala? Boom. Ato sa lang ko, ay. Piti mo gito na ko ron. Naunsa na sa day ka, oy. Nagyaw-yaw naman sa kuno kapuldo. Naunsa ka? Huy! Nagyaw-yaw na sa kuno kabahin sa sudan. Nga naman di ay? Saan may magyaw-yaw, ha? Di ba mo, di ko ganahan sudaan nga doon ay ahos? Sa? Di ko ganahan sudaan nga na ahos? Di ka ganahan na ng sudan nga dunay ahos? Unsa na gusto nimo? Kanang ahos nga dunay sudan? Maudyo ka! Imo lang yung kapuangan yun. Ikaw na puldo ha ka, oy, kabuangan sa imong mata. Ikaw Leopoldo ba? Ha?
di ka mahimong kabuangan. Uy, di ka na mahitabo. Kay ikaw, buang na kang daan. Ikaw ba? Ano itong naingon mo nga na, uy? Kaya paday ka mabuang, ha? Nga magyaw-yaw magkada, bisag wa kay kontra. Hoy, ambot mo puldo. Mas may pangbuang nimo kay musabot pa usahay ug pasabton. Ikaw? Ha! Ambot yang. Huwag gigbuo tumatawan na eh. Natanawa? Takalang butang yan ang mga basura na eh. Mahuro ba kayo? Ang amaw, nagyaw-yaw na sad. Unsa na sa kay nakaon aning kanlahan? Kapuya ni tawhana, oy. Ah, buno! Ay, paitag yun. Mads! Oy, Pads, ikaw na! Abi na kong punuan sa lubing nga gibukbok. Ano kung naa ka diha? Oy, nagunsa man ka diha? Ay, ko, dungog mga kung yaw-yaw sa Paripoldo. Ang kinsay kontra niya. Aw, kinsa pa ang iyang kaugalingon? Bida, kadungog mangug kong nagyaw-yaw tawro niya. Kadarabang iyang taas kay Murag City palabras. Ah, wa pa siya ka maanad na niya, Pads. Ay, Pag ha? anad-anad na anak niya, Pads, oy. Mabitaw pero usahay ba, kining maigking malang ta. Kaya ang iyahagong yaw-yaw, mura magkanang upgrade na kayo. Unsay upgrade kaayo, Pads? Kay maigking man ta di upgrade na. Ha? Oh, Ah, mana? oy. Unsa ba ron? Unsa Mana ron? oy. Mana ron ako gingon mo upgrade. Ala, oy, kainahakit aning tawhana, oy. Ngitag yung mabendalo ning tawhana ay. Karon ka. Ay, mura nindo tina. Yun, ako ang cellphone, be. Mura doon ay action. Hello, mga kakigol! Doon ay action mo, be. Tabo, mga kakigol! Bidyuhan ko ni mga kakigol! Mga buset! Mga wayayo! Daig king ka sad lagi. Kabaos ko. Unsa man day kaday. So, naunsa? Ikaw may naunsa diha? Nisaka na sad ang rabis ning mo? Men, men. Yung nagyaw-yaw naman sa kadiha. Naunsa naman sa ka? Ang ugly ko mga yaw-yawan naman mga silingan na to dira nga mga hugawan, mga bastos, way batasan. Patakal ang labay dito ng basura. Siya patakaglabay silang basura, uy. Kana. Ha? Nga nung ibutang mo ng ilarya sa atong may gate, unsa may pagtuon na lang na ato ang gate? Labayan nas basura? Ha? Kita'y mag-antos o hingos ang nailang mga basura nga gibutang ya? Baho Nya, kayo? uy, nakasiguro ka nga sila mo'y nagbutang anak diha. Kinsa may nagbutang na, kita may lain ko nung mabutang diya. Siyempre, mga silingan yun na to. Unya, og dili silingan. Kasi ba basta, mailhan akong kinsa nagbutang. May igom gito kong kanumo ba? Ah, di ay, Angal ka? Ha? Ano mga gusto may problema ni mo? Wa ko'y problema. Ikaw ang naay problema. May problema na ako kuno. Mangutana ka? Kanang pataka ni mo gyaw-yaw, nga murag unlimited. Nagtuo kang maayo na? Ha? O kung sa itong giingon ni mo nga makatilaw sa imong kamot, ang nagbutang ka ng basura diha? Ha? Ha? Okay, ako mo dapat tilawon niyaw. Bisag kinsa pa na siya. Adi ay, sa ato pa, bisag ako imo kong patilawon. Bisuwaye! Suwaye! Aba day. Ano nga pilon man tika nga asawa tumang ka? Ako may nagbutang ana diha, oy! What? Ha? Ako'y nagbutang ana, ha? Kay kolektahon na ros basura. Ha? Kay baw ka? Ha? Ug nahibaw kag kinsa ng basura, ha? Ato na oy hanggaw. Oh. Ato day na day. Paraw, labay yung tika aning kaldiro ron. Inalabaya! Labay ya. Ah! Ay! Lo! Hala, nakaigo ko. Ay, labay ka, iko. Tetakop sa kaldiro ay. Ay! Ikaw na sad! Pads! Ikaw na, Pads! Oh, Mads! Ay, lahat pa na ka niya. Pila kong niuli na kasi inyo. Mga kakigol, igo ko mga kakigol. Aray na ko, Mads! Guys, kitas ko agtang. Mayra, oy. Nga ba sa naghupo-hupo ka diha? Mayra sa di mo. Unsay puot ipasabot ani Losay. Ha? Ano ka, oy, naunsa kay ka, oy. Nga numingon, baka nga napadi ka diha. Pre, sa ato pa, nagkita di mo. Nag-istoryahan na di mo. Unsay nga? Ha? Karoon pa ko na. Say, karon pa kuda. Oy, nga no, day ka. Uduwa day kag ismo ko'y istibas. Ha? Hal-hal ka man. Ay, nalida! Pagtarong diya, ha? Pataka sila ang tuyok imong utok, ha? Bantay ka na ako. Ah, pantay na ha? Karoon, sakpan tagin mo. Say, nasakpan. Oy, nayabag na ka. Ingna lang. Ha? Ingna lang. Ha? Makasakop gani ko ninyo.
Maggubuto di mo kalibutan. Baday, gubot yun, dagway, ba mo, hello, day! Nayabag na gyud akong bana, pataka na lang gyud duda. Unya, Naunsa na sad mo? gihagit ko ng tawhanan nay, nabuang na sad. Nga ano lagi? Gidudahan ko nga uyab besi parimutok. Oh, nga ano God, may ebidensya siya. Ay, ambot lang niya nay. Uy. Buang man din na siya. May nakuha ba siyang ebidensya? Ay, wa, nay, uy. Katurag yung nasulti na ko nga niingon ko nga, napaday ka diha pa, sabi na kong niuli na ka. Nagtuo tingali siya, nga gikan mi nagkita, mga nakaingon ko nga, naapa ka diha pa, sabi na kong niuli na ka. Nagduda siya, nga gikan mi nagkita, nag-isbiring huy mi. Ay, hanggaw. Kamabawg utok tawhana. Very good. Buang mo rin tawhana ba? Ano ni barong magkaasa man ka? Ay, laon ko ni sa akong mga kamot. Ay, ginoo nagpareha sa man mong duha, kamo na lang kay pagtipon, ay. Sa! Abi na kugwa na to, nilabay ra to, pero naon sa ba nga nakadungog man kong nipasingit na sad siya? Unya to? Uya, ni pobre ito. Lisan na ito upaw. Ang ay pasingit na sad, ngita ginigbikil ni tawhana. Di ka na ko kaagwantaron, upawan ko maning hanggaw. Saan ka magpa-upaw na lang sa kao, no? Naon sa ka, Upaw. uy? Eh, Ngano di ka? saan kayo nakanindot sa upaw, no? Huy! Kasi padungog-dungog ni mo, uy. Muupaw siya, muupaw sad ko, Ah. mag-upaw-upaw ming duha, inigtungang gabi, mag-inupaway permi. Ano ko, di kalit man lang ka diha, kasi pasingitan ni mo ato. Ikaw, gamay na lang ka ha, gamay na lang dyan pulduha ka. Baligo ng naong ni mo ron. Hoy, butok. Oy, nang price. Sa maning chismis akong nasagap. Nga uyab ko no mo sa kong anak si Lucy. Bidak si tayo nag-ingon na lang, oy. Tubag Naglagang ka. ako. Tubag ako sa pangutanan ako. Ayaw pagliko-liko niya. Mga taon lang, oy. Kigul-kigul ni ako nga taon. Ako, ginuton na ni mo anak. Naunsa, di naman ginot. Upaw nga, dakong agtang, oy. Naunsa. Sa? Sa pagtuoan na, pagtuoan ng mga istorya. Sa pagtuoan mo sa mga anak Oh. na ginutan. Klaro ra ba na ako? Kay ikaw ra ba na kaingon nga nag-away maayo nga akong anak kong gangyambana. Mao nga likay lang una ha, ayaw pagduol ha. Ha? Tinuod man gyud ka ha. Ah, porbida. Tinuod lagi tao na, oy. Kalindot unta sa og tinuod pa na imong gisulti. Sige. Basta palayo lang gyud, ayaw pagduol. Kay basig mabungi ka. Ah, kuyawa ah. Mads! Uy, kuyawan ako ni mo, Pads. Uy, Kaya ano gusto- ni Aka? Gusto ko magsulti maripoldo ba? Wa ko kay bawa nga ako ba yung gidudahan taon nga unsa to o yab tabi da sa Ay, naparaw naman ko ng utok anak kong ban na, Pads. naparaw na din ha. Naparaw na na. Gusto lang ako lipiyuho ng hugaw niya pagtuo, Mads. Mao nga niya ako kay niyasan ako yung agaw na ko pulis ba. Si agaw putin. Gaw putin! Kitsa mo na dukan na yung gingon ako. Nga nag-istorya ha? Istoryahon. Kwan, kining iya ba na agaw? Istoryaho na to. Mao ba? Asa may mong bana day? Animal! Nagkita na sa day mo, ha? Okay. Ay, pre! Mo isukma ko igagaw pulis, pre! Hoy! Iyay. Oh, Iyay ka. di ni ikaw? Upaw man god. Nya, ikaw sa naupaw. Ay, ako ni igagaw nga pulis taon ni mo gisukma ang taon! Patay ka, bro. Patay ka, bro. Patay! Patay ka! Pulis ra ba na? Muna akong problema ron, kay naghatag gini siya problema na ako, uy. Karon, gipresyo siya sa polis, kay iya mang gisukmag, kay nagtuo siya nga mauto si Paribinok, kay upaw man sagod ang polis. Muna akong problema, unsaon ko ni? Unsa man kamo ang pasultihon ani, oy, Lucy. Hello, di friends! Good morning, good morning, good morning! Ba, good morning, ma'am! Don't be low! Diin
Imagine ba ka ano Hello, di? Pedro. Laboratory ka. Kuya. Ngano pa laboratory man ka nga wa kay sakit. Cancer, stage 11. Sila dito kanang stage 5 ko no ko. Nausa din ni guro sa ko. Pero wa gid ay. Ah, wala zero balance oy. Zero balance. Apte ko to ang gikas panyawan akong gitumar. Buntag hapon ni akong panyawan. Dito. Very good. Very good. Kaya ako sa itagaan og kapanyawan ti press para ihaplas og unsa para diha. Yang haplas ako na asad. Ha? Asa mo ano, tutal pagi ko. Abdot la. Budlay. Buklay ko dong. Kwi. Digan, tibay kinabuhi mo butang gamit ko panyawan ron. Okay, listen kayo. Ate Jujen. Yes, Kuya Alan, mga mamang, salamat kayo sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, pirmi ang mga bata niya para sa mga dako. Don Pepe Dark Chocolate. Ugum-ugum sad mo sa dayang munyem mo, oy, OBM special. Unya, palit sad mo, kaon mo sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Kyla May. Okay, lami kayo na mga bata. Paulitos macaroni crunch o tasty fish cracker. Mao na lami kayo na itong usap-usapon niya. Ugum-ugum. OBM special. Og Paulitos, Diamond Yeme special. Og mga bata, igyo mo kalimot. Ini kabuntag timpla gid mo anang ato ang Don Pepe Tablia. Pangayo gid mo sa inyong mama sa Don Pepe Tablia kay maunay makatatag og energy. Happy gid kay tang tanan. Sama sa Happy Mart Luna Kulon. Tabunok og maktan. Happy kaya kay barato ra kay ato mga palalito dia. Duna pay donuts are sa kilid sa Happy Mart Maktan. Og sa tanan po mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer. Kalawasan at press. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Mura si Inday Lucy, Ate Pres. Lucy. Si Inday Lucy. Ang problema ang Lucy, Ate Pres. Kung Lucy, ang problema aning Lucy, Ate Pres, kaniyang bana ba, mo andar lagwa hinungdan ba, kanang awayon iyang kagulingon niya, nagbuot-buot lang istorya nga, uyab siya siyang kumpari, karon niya kumpari, istorya ta sa iyahang kumpari pod kay para malimpyo iyangan ba, gadag pulis, karon gisukbag magditso sa iyang kumpari, ang pulis, Ate Pres, gisukbag manipuldo. Tong lagot kay pulis ang pagkutan na og di ba ka tao ni sila madaot ka pulis ra ba tao? Pulis gusto niya gisumbag. Sukmag lagi. Ako sa nimo do puldo kanang sayura sa iris ang maayo kun tinuod ba ng mga istorya sa imuhar pagdudaw niya mo. Grabe po siya, oy. Day kag andar wa man inung dadong mao nay makadaot o makabungkag sa inyong pagpuyo nga dritsol kag andar niya dili maayo ang imong pag-andar-andar di ba Ate Fresh? Oh, way ebidensya. Way ebidensya. Imo ra ng duda. Bati man. Dudar gyud iya Ate Fresh, dudar gyud. Kay ni anar gyud iyang kumari, uy pre, napadi ka diha. Oh, yeah, duda na Kay siya. duda na siya. Ang pagtuo siya ang kumpare, si Ambana nga dai sila relasyon siya kumpare. Nga si kumpare niya. Yung saon ta man ana. Di ba na may silbi inana lang duda-duda ra ka. Oh, nya kana inaana ron nga nakakulatan kag pulis saon mo Wala. ana do. Pulis Maayo pa. sa pasaylo Ate Pres. Yeah, pulis makapasaylo ka. Mao na nya Okay. kabaw ka pero naagi na hinoon sa pulis at press kanang balaod nga maximum tolerance na nila nga magpaubos lang gyud kinahanglan magpaubos lang gyud ka pero kana inana naigo na away siguro ay ato sa isgutan at press no ang kumusta ka nini gayon na wa pa man gyud ang bagyo nga sitin no ang naigo ka taon nato diri sa syudad sa Sugbo kumusta na ka taon sa higayon nga mga inana kinahanglan nga kanunay kita mag-ampo sa atong labaw kagaom mga yung pangaman ni Mama Mary nga unta iampo taniya nga to sa ato ang langit nung amahan maura gina Ate Pres so antay na mo ampo ra gyud kay di man nimo kapugngan bisag unsaon pa nimo Ate Pres ug naa nagali bagyo nga musud sa ato ang parwa na lisod na ug asa pa dog pero kani tabuan natin pres duha ka bagyo no nga sunod ang usa diri Visayas ang usa adto Luzon duha ka bagyo Isa may ga-order ng bagyo yung taon. na Bongbong Marcos Hindi sa Baguio Tino. On usa. ang uso panganli Ate Pres kay napaman sa gawas Awa pa. napa sa gawas pero nasuod na ang usa si Tino ang kining nasa kuan diri sa kilid Agaway din ang wapan iwit na Kaming pa man na ilang hingin. Hindi lang ito hingin lang. di lang natin kami pa ba hala Ate Pres Hala.
Unya. Bam, unsa may kasulti na to aning Tino? Bam, nga grabe man kay kabubuan, maulata pag pulis. Wa sa dinahinon to you ate pres. Kay ningom siya, abi na kung ikaw to kay upaw magug ka. Unya ikaw may nagkao, unya ang pulis may upaw. May gini, kinagkao ko. Kaya upaw. Subagat ko. Uliat, Bam, sa bam. pagsugod sa sugilanon, baka nang kinibitong klase sa ba sa lalaki, ka nang gitawag sa mong bababain on, ba? Bayuti, ba? Bayuti. Oh. Yaw-yawan diya ba? Yaw-yawan, oh. Apan, kung ari ka diri sa New Testament, Lucas 6:37, ayaw ka mo paghukom sa inyong isikataw, o kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasaad ang uban, o kamo dili pakasadon, pasaylua sila, o kamo pasayloon usap. Kaning iyaha, puro ra pagduda. Kaya nga siya, naabtan ta gyud mo. Nag-istorya ra man kaha. Gawas kung May mga reaksyon gibuhat. nag-ngablit ba lang, bisag ikablit lang, bisag gunitan lang ang tudlo. Sinabay lang na. Duda siya, ruha kita. Oh. Silusog yung kay Nispoldo. Sa di ma'am, siluso ba? Mao na? Siluso. Siluso. Unsa iyang pangutana gani diha lan, Ah. Gulyat? Maka tawag ba kuno ta sa iking binding and room installation? Kung masangpit pa ni Ani. Bako. Inani nga sa Bagyo ra bataw ang mga atop adto lang mo sa iking binding and roof installation Na. kay Gagana. barato ra kayo. Pero kita ti pres kay sige mo tag plugin ka Libre Sir ta? Ariel, Oh. libre ta. Libre yan. Makalibre ka rin sa Ariel na to. Lalo, tama sa mo dako kay. Yung lang kong aril nga payag lang imod no. Ay nas nga payag ko nga di. Nahala. Wa may mas tindi ka payag. Okay, bam, unsa to bam? Unsa ganito iyang pangutanaan? Unsaon man ni nako Unsaon niya, nga akong bana nga Abuhan kayo. nakaabuhan kay kulatar bag pulis. Mao ni ako problema ron unsaon mo taon ako palihog Murang tabagi ko. si Ninit Unsa Silva. to'y panultihon ana nga dako kayong kaso kung ang imong kung imong gihilabtan, imong gipasibadan man in uniform. Mao ba? Muro na ingon ana. Wako idea na. Man in authority. Muro yun ana ba? Diba? Ano yung di man, ano Kada bang preya sa amo, disco. Ang kaduna disco, nagkiat, gibuyag sa tanod, gibuyag sa konsehal, gisupag ko niyang konsehal. Oh, Pagkaugma, gipatawag sa kapitan, pabayron siya 30,000. Kay government official man, sa mo ang pulis. Bitaw. Patungan pag ina. Ang inyong buhato na, nga mga ilang yun mong pasaylo. ngayog ipa. Ngayon pasaylo, Pareha to katusakto yung budong unsa to? Daman. Di man, ano magic people. Hindi naman ako magic nung suko naman kinang pulis na. siya, Daman and the magic peoples. Magic. Magic peoples ba? Peoples. Peoples ka daw mga bato. Dapat tuwang bigo si mong naw. Mauna na mo dapat. Hindi mo kayo magisumpag pulis. Nala. Sige, padayon ba? Ibang kayo. Ang mga yun ang yung pasaylo, pasiya, papangayuan siya pasaylo, o ka na mag-usap na siya siyang kinaayabitan, o dili siya magdali-dali. Dili siya magdali-dali. O diya, kada bang iyahang kinaya nga, sige siya yaw-yaw, nga na siya basura, o niya, yan ang asawa mo nagbutang, kaya mangulik ka ang truck karong taon-taon. Dokos kalero. Buwan ka siya, baka na bang magunang iyang ba niya way buhat. Maguna. Kanya kayang pagkamadudahon, at least wake up call ni niya nga, butang sa lugar. Butang sa lugar niya kanang na ang ingnon tangpo nga kana bang usa ba to na usa to'y kuan ana sa amo sa BEC nga mo gamit og tulo ka S. Smile. Ako bang social security siya. Tulong kakais. Is. Sa BEC, namo sa prayer meeting, mo gamit og tulo ka S ka na smile, sacrifice, o sa itong usap, basta murang ingon na ana ba? Smile, sacrifice, basta ingon na ana, imbes ka masuko. Sacrifice, og sex. Kita mo tiguang ba rin, mag-isgot ano, Ay, joke na ba? Oy, kay wala kalimot matalo. Unsa may kuan na ba? Batanong kayo kung tapad, oy! Salamat na pala ka ng dalaman, no? Kung ako, I'm puzzled.